Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast. International Newsblast. Mibalik na sa ilang biyahe paingon sa Pilipinas ang kadaghanan sa mga Pilipino nga turista nga na-stranded sa Amman suma sa Department of Foreign Affairs. Sa updated nga gipagawas ni ining Marso 7 giingon sa DFA nga 82 sa 113 ka mga Filipino nationals nga na-stranded sa Jordan na ang nakalarga gikan sa Queen Alia International Airport. Ang mga pasahero karon nag-transmit sa lain-laing mga syudad sama sa Cairo, Dubai, Mumbai o Riyadh diin mosakay sila sa ilang connecting flights paingon sa Manila. Samtang padayon usab nga naghatag og tabang ang Philippine Embassy ni sa Amman sa 31 ka mga Filipino tourists nga nagpabilin pa sa Jordan. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine Newsblast.